Unsa ang kasagaran nga sayop nga pagtuo mahitungod sa kalipay? Daghan ang nagtuo nga ang kalipay nagikan sa mga butang nga makuha o makita nato. Kasagaran ang mga tawo nagtuo nga ang kwarta o kalampusan maoy nagahatag kanato og kalipay. Apan ang tinuod nga kalipay dili nag-agad sa mga eksternal nga mga butang. Ang kalipay nagikan sa sulod nato. Ang mga butang nga sama sa pagpasalamat, mayong relasyon sa atong mga igsuon, ug ang pagbaton o katuyuan importante kaayo. Usa sa panguna nga tinubdan sa kalipay mao ang Ginoo. Ang pagtuo o pag-ampo makatabang nato sa pagbaton o kalinaw sa atong kasing-kasing. Kung atong isalig ang atong kinabuhi sa Dios, mas dali nato makuha ang tinuod nga kalipay. Ang pagkahibalo nga adunay labaw nga gahom nga nag-atiman kanato naghatag og kusog ug paglaom. Pusa, importante kaayo ang pagkahibalo nga ang Dios mao ang pinakaimportante nga tinubdan sa atong kalipay. Amping o God bless. Bye-bye.